Dili ka buo. O sakto lang ka duwan mo sa dagan. O kana bukulugan. Dito. Ay pakwae ha, be. Oh. Sakto ra ni nilang tulog. Siga sa suga, be. Pungitis inday, be. Oh. Karon man, hanggang kayo. Mahurot lagi na nila. Kung kay salig, eh. Salig ba? Oy, gikanan niya ako. Kay mukaon sa ako sa biya bawa, be. Mukaon sa taon ko, Ginoo. Tawag gatos gadi to, be, kay pakanon. Tuwa ba? Ay, mga unta, guys. Natuwa ko ni ba? Ayaw. Ay, ang among sudan, guys, lami kay mong isda. Ang akong da, imo da. Tagay sa isda. Tagay sa isda ba? Kuha lang isda. Pagkagi kaon. Kaon Andre, kaon Andre. Matag ka. Lara. Day. Imo kanon, wakay kanon. Kaon. Kaon sa di siya ganihagod. Kaon. Ano lang